Guys, manlako maran guys, manlaog ni og baboy. Masugo may og manlaog ga baboy. Ang harvest mo ronday? Oo. Nanay buyer. Ah. Katong talong yan na harvest ninyo, nahanan na to. Kaya nga misturot nga gipang hapak-hapak na daw. Kaya na may talong gihatod doon sa balay. Ito mga dugmati. Oh. Buhabo ay may pandong-pandong nga. Malawag ni og baboy. Ulan. Ano nagpadong-pandong ko kay ulan. Tarungan ng payong ba kay ulan? Nagpayong-payong. Nara ang garden guys. Paliya. Dagpo nagbunga. Hindi kayo nasaglang itlog. Pero nga ba ang payong? Tingnan mayag chinilas. Paliya. Para ang bunga sa paliya. Tapos nakuha. Para guys. Kataas sa bunga sa paliya. Oo. Kawawa ay dahil sweet kaayo. Yummy kayang paliya. Naglaga ko kayo. Ano po? Nagko na kayong bunga sa ilang paliya. Ayo na kaya kung puan ni Star. Nabod dari ang kamatis nila. Kamatis ug talong. Tarungan na payong ha, kaya ron dili ka mabasa. Ulan. Ulan guys, mga kapatid. Ulan. Dili mo dagan kay madagwa ka na. Tarungan ng payong. Ini ang bukid dari among lugar. Balik-balik pagid na siya oy. Papa. Dali. Ano ko papa? Mga dari guys. Guys, mga kapatid, managkanlaw ang ako ang banana.
Dagan kay ilang baboy. Sana all kayo. Ano pa dala guys? Oh. Nga jud ko nga magkakuan po og baboy ko agad. Makalingaw kay ilang taon ang baboy. Ganhan kay lantaw sa samarang. Kay, Kandong lagi hapon ko kay ulan. Makasugaw ang ulan karon. Uban. Ganahan ka siya glantaw sa baboy. Lutoy ang tignak mo. Didi sila sa tubig. oh, didi. Wala, palitan ng trote. Wala ako palitan ng trote. Ay! Ang kabayo. Dali na. Ano, adi mo ang kabayo? Ay. Sardin mo. Talong. Talong. Ang laki ng talungan nila. Papa, malinis ko kuyo. Ay, layo kay tong barihol eh. Ah, Uli sa balay.